halkong matalunon. Okay, today is Sunday. Nya mo ni atong daily routine guys. Dito sa Bipar matalong guys. Every Sunday ra man ta makalugar ng hinlo. Mao ni nga mahinlo kita kay wala tong time na hinlo kay nang trabaho busy man di ta kahinlo. Today is July 21, 2024. Iko PP at your service matalong. Sir, busay. Okay guys, magandang few days. Kaya wala na itong panahon nating hinlo. Oh, pagis. Sa mga negosyante day nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga daghang mo sanong daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa magwashing mo dito po dapat sabunan jud siya aron mo dan agwa. Guys, every kwarta guys, Domingo Sabado sa Tuesday dapat nagatay time para sa Ginoo and para mga yung mga blessing kasi importante jud dira pa yung mga puros trabaho kinahanglan rin ako itong oras sa Ginoo. Okay, datas sa Batolete Church dito sa Santo Nichos Batolete.